Nasusama sa usa ka concert holo entablado ang Plaza Sugbo ning Biyernes Mayo 29 pasado alas 6 sa gabi human nagpahigayon ang usa sa inila nga Filipino Bisaya folk pop and vis pop music trio o Karaga pinaagi sa usa ka live busking. Matod pa sa grupo, gibuhat nila ang maong street performance agig pagsuporta sa busking program dinhi sa dakbayan sa Sugbo ug ipaambit sa kadaghanan ang mahinungdanong mensahe nga ang atong public spaces mamahimong entablado sa mga artist ilabi na sa mga nagsugod og nanimpalad nga mga talent. Ruan magud kung magbas ka kanang daghag strangers na nga wakailan nimo, di ba? So it's a test of confidence ba. Dako kana siya kanang contribution sa pag-build sa confidence sa artist. Di na siya mahadlok kung sa panakadako nga crowd kay. As an artist, kung makakabalo asa ka magsugod, pwede diri ka magsugod. Hindi lang ka asa dapit, pwede kang perform. Hindi kini siya nga kanang pagbait sa imong abilidad ba sa gingon ba ni attorney. Midalit sa bug-awit ang labing una nga vis pop champion nga si Jewel Villaflores alang siyang hit song nga Duyog. Samtang, may uban sab si Kent Charcos, usa ka Filipino singer-songwriter nga mas naila sa iyang mga contemporary Christian music. May paambit sad si Villaflores og bensahe alang sa mga aspiring artists nga dili mahadlok mo paambit silang musika taliwa sa gisugubang nga problema sa kalibutan. Ayaw mo kahadlok, share na inyong music sa kadang problema sa kalibutan, be the beam of sunshine nga na ikalipay nga atong ma-feel na. So apan ang naghatag gayud og kabugaton sa mahinungdanong live performance ang espesyal nga appearance ni Tatay Ireneo Vidal, usa ka street musician. Mahinumduman nga nahimong sentro sa diskusyon sa social media ang istorya ni Tatay Vidal human kini gibalhog sa mga otoridad tungod sa gingong paglapas sa anti-mendicancy ordinance sa syudad. Una na sad mipatinaw ang opisina sa Cebu City Anti-Mendicancy Konsikamo nga wala magtukar si Tatay Vidal sa iyang harmonika niadto ila kining nakahinagbo sa Dancolon. Gibutyag sa pango sa Sikamo nga ikalima na daw na rescue o nadakpan si Tatay sukad pa ni atong buwan sa Abril. Samtang giklaro sab ni Sikamo Executive Director John Ryan Lumayag nga dili nila pandakpon ang mga nagbasking o mga nagperform sa kadalanan. Ako gining ibalik-balik termino nga ang basking o ang mendicants lahi gid siya. Dili siya pareha gid. So kung magbasking lang ka dira, magperform lang ka sa kadalanan, dili juga ma-fall within sa mendicants. So dili ka na mo dakpon, dili ka na mo hilabdan. Ang mendicants nangayo juga, ang basking is voluntary ang nihatag nimo. Nagperform ka dira. Nunot niini, giplanuhan karon sa dakbayan ang paghimo og basking ordinance nga tinguhang palambuon ang basking scene dinhi sa Sugbo. And I think this is the first time that we have basking in the city. Ako lang isulti ninyo nga we have a basking ordinance nga gihimo ni Jose Abellino sa konsehal na we can have at least 2 hours every week dinhi sa atong syudad. Here we will be continue to do this every Friday 2 hours. That would be here in City Hall. Ang tugma ko kanimo ay suko. Kini si RD Morales alang sa My TV Cebu.